Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Lakip ba ka nagbahina, gihimo na ng isyu. Oh, lakip na ka nagbahina, Ing. Laida, Nasagpaan ko gyud si Tarsila, kay wala ko makauyon. Mura ba og gusto siya nga silutan kas imong pag-agak ni Jo Marie paingon sa katarong? sagdi lang. Okay ra na ako. Ang importante nga nilang kuskus akong tuyo ang tumo. Ing Grasya, Lagi, okay ra na. Andam na akong dawaton kung doon na may isilot na ako si Sir Bernard. pero dili mahimong manginanaw lang ko. Ngan nga man nagsuon ta, Ing. Pobre ko, Laida. Busa, ipadayon ang buwa mo na pag-ilanako nga imong igsuon. Ayaw gud pagsulting samaan na, Ing. Igara na sa kada. Kaya nga, dili magod tinuod nga gitago mo ang kamatuoran nga managsuon ta. Nahibaw naman kag ngano. Tungod sa imong ambisyon. Oh. Mao nga kunoon sa may akong dangan. Ayaw ka na ang ikaguon. Hinoon paglipay. May katumanan ka na sa imuhang mga pangandoy nga ikaw ra ang nalipay. Ing, gusto ka? Sultihan ako si Menard sa matuod ka man nagsuon ta, ha? Ayaw na paghago pa ng bahina, Laida. Ing ba? Nasuko pa dahil gihapon ka na ako. Dili pa, gipasabot naman ta ka. Bye, Laida. Ing, ayaw sa! Ing! Mas may agay na kong buhaton. Masayra na ginunya ni Menard ang matuod. Ug may yagyag ang ako unyang kabakakon. Maura ba ginay kontra kaayo niya? Kanang bakakan siya. Darwin! Darwin! Dali! Dool nga rin sa may pultan. Pagyaw surasabti ka, gikaning maong lawag. Kana, mau ka na ituyo ko. Tuman yun ayo. Ugawas ka na sab. Ikaw na mo'y hunip ni Marcelo. Dili na yun kapuslan. Palpak na siyang suguon. Kanay sayop ang pag-eksperimento kaniya. Kangayan mo yun. Wa yun ako magmahay ni mo, Darwin. Kay kapuslan ka. Maya, angayan yun, angayan. Kani ato. Daghang mga patay nga nanghitabo dinhi sa karaang bay sa mga Buenavides. Nga si Marcelo mo'y akong gisaligan sa paghimo sa ingon. Apan sa ngadto-ngadto ni palpak. Angayan, angayan. Nakita na itong si Darwin ang kauban ni Papa Menard. O, Jo Marie, siya yun. Ipasakay niyag auto. Ug ambot sa katon niya, dad. Wa sila makakita na ito nga niya suit sa kong auto. Sundan na nato sila. Ayaw. May bawa na gyapon ni Papa Menard kung ato ka ng buhaton, Krish. Day tuwid, no? Dili man din ni pareha sa kadanan sa syudad. Gadaghan king sakyanan. Manggawas ta, kay lumuot kayo. Paandaran na nang. Unya i-on ang aircon. Oh, Krish. Alas 11 na maday sa kapi, Chom. Unsam kay planong nahuna-unaan ni Papa Menard ning orasa sa kagabion? Ay ka. Naaday sila si Maria Gracia sud sa auto.
Ug labing siguro, ilang nakita ang ilang higalang si Darwin nga ang kasing-kasing. Iya na sa demonyo. Nahibawan na nila kanabahina. Ay noon, way tinaguan nga magpabiling tinaguan hangtod sa hangtod. Aha. Mingaw. Mahimo ka nang magawas, Darwin. Angayan. Ablihi ang pultahan tungod nimo. Og gawas. Oh. Uy, baya. Angayan. Tuwa na si Darwin. Magdali kong biya ning dapit nga ngit-ngit kayo. Ah. Ugma, sayo sa buntag. Mahimong headline na sab sa mga balita. Nagisugo ko sa demonyo ug kasing-kasing nga si Darwin. Tuwa na sa taas sa karaang bahay sila si Jo Mario Crisha. Nanaka na. Tungang gabi naman di ay. Oh, ang sakyan na ni Senior Maynard. Mauri na paingon din. Si Ma'am Rolayda. Nasayod bakahang midalikyat ug lakaw ng tawhana. Uy, si Tarsilay ka nang nagpaingon din eh. Uy, baya, nagpurol ug mubu kayo. Nagpapunggit, baya, nagpabadlong nining tunga ng kagabion. Senior Maynard? Nausaba nga akong plano. Mauto nga si Darwin, mo'y akong gipatrabaho, inay unta nga si Marcelo. Pero naay problema kay wa kamakmat mo. Unsay buot nimong ipasabot? Nakita kanila ni Dong Cho Mario Crisha nga diha lang day sud anang auto. Usa? Gipanidaan kanila. Og diha pa nang gawas sa diya nakabiya ka na. Og wa magtugay na naka sa taas. Gihagit gyud ako ning anak kana. Labing siguro nakita na sab nila si Darwin nga kauban ka. Ako na'y bahala ni ng bahina. Musakan ako sa karaang bahay. Si Ma'am Rolayda. Nahibaw ba nga milakaw ka kauban ang demonyo o kasing-kasing nga si Darwin? Wa, kay tuwag yapon siya sa kwarto ni Chrisia Mato. Ah, kung mo ayaw na lang pagsaka. Han? Sa akong kwarto na katog uban ako. Unsa? Nayabag na sa gatar sila. Sir Maynard, Maudeng namurol ka. Upwerting mo buwa. Inaari kay planong tintalon ko. gusto lang ito akong mahitabo na pag-usap, Maynard. Sama ka ni Anto sa mata-mata. Di ta sila ha. Sir No, Maynard. dili. Hoy, tanaw good. Ma. Ay, paglingiw ba? Ah? Lingi sa. Huwag ka maibog, ani. Oo, awa. Bubo kaya akong short sa gisulog. Panghambog anang paang nangunot. Murag ang saging karnaba nga naahat pagkahinog. Imo na nang hunahuna, oy. Ne? Tanawa, una, klaro. Nagluod-luod ka lang. Uy, naginaway ka. Kay sa batsyong laki man san mo, imo gusto, di ba? Ayaw ko ginaan ha. Tarsila, tinghalik iluyo yung ikaw sa lubganan. Aray, Simple kwinsa. Sir Maynard, kisakitan ko. Pasaylawan ko. Agay, sakit sa kubuton. Dili kay ka na ramoy imong mahiaguman gikan ako. Kung dili ka mo undang anang imong pagpakabuan. Kung nagpataka kag ukab anang papa mo. Nagkasabot ka? Ha? Nagsabot ka ba? Oo,
kasabot ko, Sir Bernard. Hila sa ng purol-purol. Sorry. Sorry, sir. Klaro ko siyang nakita sa CCTV po niyong kinahanglan nga mapatay nimo kanang tawhana niining gabi una og ilabay sa tungod sa karaang bay sa mga Benavides. Dili na kana siya normal nga tao. Human ilisi o kasing-kasing sa demonyo. Oh, dawata kini. Mupatay og demonyo ang mga bala nining armasa. Dili ta palabyon kining gabi una nga gipadad-an kita og kaaway sa uplok nga Maynard Benavides. Iurot og lubong diha tungod yun sa iyang kasing-kasing ang usa ka magasin nga mga bala ning maong armas. Patya siya! Kihatod lang yun ni Maynard Benavides ang imong demonyo ng kinabuhi din ni Darwin. Muhas magtakan ako. Imo kong patyon, pues unahan ko ikaw. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!